Asa naman ang kalaban? Dugaya man ani. Posible pag musokol to nga, igo naman to istorya. Dams, ako pa nimo Dams, malipay na ka Dams, kay karon tao Dams, ikaw lagi champion. Champion? Ako mo champion ron. Pagbalik na ko Dams, madayon kita tong boxing. Relax ang dia boy. Kaya dyan ka pre, hadlok ko kang damulag yun. Ilang dara apre, naka-schedule na ni akong lakaw. Kung saan naman ka, wala ko nahadlok anang damulag ko na. Anong bigla man kag lakaw be? Hadlok mo ka. Na-schedule gani no, kabalo yang kampo. Kabalo yang kampo. Sila yung nag-release ako ang kwan, sila nag-release akong pasaporte. Na-timing lang jud nga Domingo akong lakaw. Sus, palusot jugay ka pre ba? Talawan jugay pagkatagit, pagkasumbagay na pag-uman. Manalo man gapon day ka. Kung sa kuwa ay. Hulat lang pre. Kay mobalik ko maybe Tuesday or Wednesday siguro is i-reschedule lang. Damulag, mobalik ko ha. Matay schedule, binurit pa ng imuhari jud ko, mutuwa na ba? Dapat mapakita pa kayo ito para makatabang ka sa mga nabagyuan ba? Ay, dahil man to nga match pre. Ilaturi man to sila. Basti sa Vice Mayor sa Davao. Nakapatakan ka. Issue ka ani. Wala na po to nga kuan. Damulag i-reschedule lang atong dula next week siguro. Mga 14-15 ka ng Martes or Wednesday ka ng sukol sa pag-wear glove. Sukol ko nimo. Nanalaw ginin, si Bate tumungkong para nila kasukol sa Madamulag. Ay, ito ayaw. Taka muato sa kog muato pa og buhol guys. Mubalik ra sunod semana. Dira na mo ha kay walong istorya. Antay gani sparring riban. Si Bate ring gini damulag, hadlok ni magsukol sa mga bagay ba. Asa naman ang kalaban? Dugaya man ani. Ya tumatoy. Kaya nakita na ko ito may adlaw, nagbuhok na kadugungkong. Imposible pag musokol to nga, igo naman to istorya. Dams, ako pa nimo Dams, malipay na ka Dams, kay karon tao Dams, ikaw lagi champion. Champion? Ako mo champion ron. Champion. So na, kape o panglaba. Pero hapit na ng oras, Dams, murag ikaw na dyan ang daog. Mudaog jud karon koy. Yaw bang pamarong damulag ko, pang champion kay ba mura mag-ilipante. Di ko kasabot, nag-boxing na, nagsumba. Oh, tayo na Dam. Tayo na ka. Yahoo! Champion! Happy New Year! Ako'y nagsit sa adlaw, ako'y nagsit sa area. Huwag mo na nisipot. Talawan kayo, nagpahungtong mo noon. Kalinga dyan kayo mo, Dams. Ikaw nagsit sa tanan ba? Ikaw pa dyan ang champion. Ana, ginakoy. Basta wais.